makanika at sa'yo ay pumisan. Ang puso ko'y dinululong sa'yo, nagpapakumbaba, nagsusumamo, pag-indapatin mo. Ikaw ay mamasdan, makanika at sa'yo ay pumisan. Loobin mong buhay ko'y maging banal mong tahanan, luklukan ng iyong wagas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggang mga papurit pagsamba, maghari ka o Diyos ngayon at kailanman. Ang puso ko'y dinudulog sa'yo, nagpapakumbaba, nagsusumamo, pag-indapatin mo. Ikaw ay mamasdan, makanika at sa'yo ay pumisan. Ang puso ko'y dinudulog sa'yo, nagpapakumbaba, nagsusumamo, pag-indapatin mo. Ikaw ay mamasdan, makanika at sa'yo ay pumisan. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan, luklukan ng iyong wagas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggang mga papurit pagsamba, maghari ka o Diyos ngayon at kailanman. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan, luklukan ng iyong wagas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggang mga papurit pagsamba, maghari ka o Diyos ngayon at kailanman. Maghari ka o Diyos ngayon at kailanman. Praise the Lord, maayong gabi sa tanan mga igsoon, no? Akong mga pangumusta sa tanan nga mga alagad sa Ginoo ug tanan nga mga nagasunod nining maong programa sa Jesus is Forever. Kumusta ang mga kaigsunan ko? Kumusta ang mga kaigsunan diha sa diha sa Davao, sa Hawaii ug sa uban pang mga dapit nga moabot kini nga atong programa? Og bisan pa din sa Cagayan de Oro, nagasunod ka nato ang atong mga kaning kaigsunan. Salamat sa 91st Psalms Call of Ministry kay Sir Jag, og bisan pa sa mga ministries, no? Sa kining sa Ramal og sa Rice Farm Power nga naga-suporta or
hatag o kining mga suportas pag-ampo. Salamat sa Ginoo sa tanan mga igsoon. So nakita atong Sunday ginasugdan na nato ang grupo no sa cluster 1 sa preparation for Jesus Reigns sa Bukidnon no na sugdan na upat ka simbahan ang collaboration for the glory no para sa himaya sa atong Ginoo og dito to gi mugna og gihimo sa simbahan sa Glorious Christian Fellowship Mantibugaw Manolo Portits Bukidnon. So kapasalamat ako sa Ginoo ni ana og bisan pa nagpasalamat ko sa CCT no Center for Community Transformation nga atong guide karon nga ginahimo sa Bible Studies mo'y ato karon nga ginadala usab para makaabot kining maong nga mensahe sa tanan no sa tanan nga nagasunod nining maong programa. So ang CBCFI nagapadayon og ang Jesus Forever Ministry. Salamat sa Ginoo sa inyong suportas pagampo. Dalaygon ang Ginoo. Now karon ang ato nga tun-an mga igsoon no. Kadtong milabay nga Sabado atong gitun-an ang gitawag og Good Samaritan. Naka-concentrate lamang kita sa gitawag mga igsoon nga ang tao naa siya gitawag og human compassion. Naa siya gitawag og human compassion. Dayon ang kining ikaduha ang self-sacrifice no. Self-sacrifice. Nakita nato mga igsoon dinhi no ato kung ato siyang basahon ang Lucas no sa Luke chapter 10 nga adunay biktima no adunay biktima sa gitawag nga kining tulisan no adunay biktima sa tulisan. Istorya kini sa kining panahon nga nagapangutana mga igsuon no nagapangutana diha sa Lucas kapitulo 10 10 to 37 mao gini siya ang verse mga igsuon. Now nagapangutana ang pangutana mga igsuon nga unsaon nako nga maka-inherit ko sa kinabuhi nga walay katapusan. Usa ka magtutudlo sa balaod o usa ka negosyante o usa ka kining kwartahan nga tao. Nangutana siya kay Ginoong Hesus unsaon nga makadawat ko sa kinabuhi nga walay katapusan. So ginaingnan siya ni Jesus nga imo bang gihimo ang balaod? Siya ako nang gihimo ang balaod. Ako nang ampingan. Dayon nagingon si Jesus, gusto kang mahimpit, gusto kang mahimpit. And siya ingon ng usa ka kining magtutulo sa balaod nga kining walay problema no. So gusto ko mahimpit, ibaligya ang imong kabtangan og ihatag ngadto sa mga kabus. Og natong panahon na mga igsoon is nasubo pag-ayo ang mao nga magtutudlo sa balaod og milakaw siya. Nagistorya dayon si Jesus about sa gitawag nga Good Samaritan. No, ani dayon dunay kining matud pang usa ka biktima o ginatulisan o gibiyaan nga himalasyon. Dayon aduna dayoy nilabay mga igsoon nga tulo ka tao no tulo ka tao sa first and second wala gina-entertain ang maong nga tao no nga biktima. Sa third na ay ka-entertain. So praise the Lord, dalaygon ng Ginoo mga igsoon, mag-pray sa ta. Amahan nga Dios, salamat kaayo ning dapit sa kagabion. Maayo ka nga Dios og nagapadayon ka sa imong pagkamahigugmaon, pagkamaluluyon o pagka matinud-anon sa kinabuhi namo. Tagay kami hunahuna karon nga madinawatanon o kasing-kasing mapuyan sa imong mensahe. Dalaygon ka sulay katapusan. In Jesus name. Amen. So kini siya nga parabulo mga igsoon no. Ang ato nga gina-emphasis lamang atong milabay nga Sabado
wibis, no, atong wibis nga naay gitawag nga kinaiyahan, the character. Ang usa ka tawo na agyud na dapat, no, perfect, no, not just perfect but matured sa gitawag nga knowledge, no, na siya'y kahibalo. Dayon ikaduha is skill, you know, so na siya skill ni ability ni gasa nga gihatag sa Ginoo sa iyaha o sa atoa, dayon character, no. So makaingon ta nga wow, kompleto, patsada. Kay kung naa kay knowledge na kay skill, knowledge and skill, di wala kay character, wala gyapon. Nga naman tungod kay daghan baya sa ato nga mga knowledgeable professional nga walay character, no, walay character. So kailangan magkuyog ang tulo, no, kailangan magkuyog ang tulo, na kay knowledge, na kay skill, naapod kay character. Kay mostly gyud mao gyud na siya ang gikinahanglan. Daghan baya kaayo tao karon nga bisan gikan sila sa kabus o pobre, pagkakwartahan na nahimo ng garboso, no, nahimo ng garboso, dili na maduulan sa tao. Daghan kaayo na mo nang ang prayer nato nga magpabilin ta nga naay character. Ang character nato mga igsoon nga magpabilin tang naa sa pagsunod sa Ginoo, no? Naa sa pagsunod sa Ginoo. So kini siya karon mga igsoon nga hinubay. Gusto na akong ipaabot sa matag usa nga dili ni siya gitawag mga igsoon nga kana bitang naaba ni tanan pastor sa mga tao, nabanitanan sa mga tao. Naman yun ning human compassion, naman yun na siya. Pero kung wala pud nato na ginasabot pag-ayo, no, wala nato na ginasabot pag-ayo, dili nato mai-apply, you know, dili nato mai-apply. Kay daghan man gyud nga mga instances nga niagi sa ato nga kining matod pa nga urag ginasulayan kita. For example, na ay makililimos. Dayon, mostly sa mga makililimos, wala man kaayo nato na gina-entertain. Kay sometimes nagdali ta, sometimes naatay kuan mga schedules nga gusto natang mo kaning matod pa nga mo dili na ta madisturbo, no, dili na ta madisturbo. So dili nato ma-entertain kadtong mga nganong nagpakilimos, nganong nanginahanglan sila kwarta, nganong magpakaulaw na lang yun sila sa pagpangayo. Unsa bay ilang pinagdaanan, unsa bay sitwasyon o nahitabo sa ilang kinabuhi, you know, wala naman taana kay nga naman ang ato huna kay gadali ta or gusto tang mo abot sa oras nga dapat kining matod pa nga schedules nato, no. So muna siya mga sitwasyon, ano day nato kining matod pa usikan og panahon, kung nanginanglan siya kwarta, tagaan nato kwarta, kinanglan siya pagkaon, kung naatay pagkaon, hatagan natong pagkaon. Nga naman tungod kay mao kini ang life sa atong Ginoo. Ang ato manggong Ginoo ug ato yung subayon pag-ayo kanang sa Matthew 25 mga igsoon, nagkatawang tao, no, nagkatawang tao. So possible nga ang Ginoo nagsanina nga usa ka makililimos. So ginatrayan o ginatistingan lamang kita kung naabatay application sa atong nabasa, nabatay application sa atong nadunggan nga pulong, no. So ingana ang realidad, no. So now karon kini siya usa ka gitawag mga igsoon nga laom-laom nga study about nining Good Samaritan. Ngano mang miingon man ko nga laom-laom, ngano man tungod kay sa gikaingon ko na, no, kining duha ka taga-pulpito, ang pari og ang lebeta, ano, taga-pulpito ni sila ang nagtudlo mahitungod sa gitawag og hospitality, no, sila ang nagtudlo sa gitawag nga pagtabang sa uban. Sila ang nagtudlo ani nga mga topiko, mga topic, mga igsoon. Now karon nasulayan ang ilang sitwasyon nga naay biktima nga gibiyaan nga kalamatyon
Pero nakita nato mga igsoon dinhi sa atong nabasa, it is reality. Reality ni siya mga igsoon nga sometimes mulabay rata. No, ako mismo nasulayan gyapon ko atong milabay nga simana Saturday atong Sabado. Naglabay ko na inahayad di askarsada. Ako hunahuna nga dili man na nimo kaila, dili man na nimo kanang paryente. Lahos na, no? So sa ako na konsensya ko ngano tungod kay dili na ako kaila, dili na ako paryente, dili na ko hunungan. So ni hunong ko niya silently akong gi-review kay wa man kabakod katong nabanggaan. Wala man kabakod akong silently akong gi-review ang espiritu sa iyang gibati. Pagkataon-taon mga igsoon ning tindog o ning lakaw o ning adto sa ospital, gihatod nila sa ospital. So ambot pasabot ba nga mahatagan nato og panahon lamang sa mubo lang nga panahon nga maka-render ka og tabang or maka-traffic baka kadiya, makasingyas-singyas kadiya, at least naatay gitawag og human compassion, no? So motong salamat sa Ginoo kay nakahimo gyud ko ato nga panahon. Pwede gud kong mulabay ra, pwede ra gud ko kay gadali man sadta kay naapod tay gitawag nga Thanksgiving sa kining matud pa pasalamat sa Ginoo kay nag-graduate, no? Pero salamat sa Ginoo nga gihatagan ko tag panahon ni adto. So sama gyapon ni ana, no, nga panghuna-huna siguro nga ang usa ka pari mula bita mulabay lang dayon ang usa ka Samarianhon maoy ni tabang. Pero kini karon mga igsoon lahi ni, no, matud pa dinhi sa gitawag mga igsoon sa ako nga kuan dinhi gina sulat nagaingon dinhi nga these superb parables exclusive to the Gospel of Luke. So kini nga gospel nga Good Samaritan wala ni nasulat sa Mateo, wala ni nasulat sa Marcos, o wala ni nasulat sa John. You know, exclusive ni siya sa Book of Luke, no? Sa Lucas ra gyud ni siya nga mabasa sa Lucas Kapitulo 10 mga igsoon. Now, verse 30 to 37 reflected of a manhood of our Lord Jesus, no? Although it illustrates who our neighbor is, and its deepest sense point toward him. He is the Good Samaritan. The poor traveler falling among the thieves represent sin despoiled humanity. Na dinhi natakaron mga igsoon, no? Unsa di ay ang gitawag nga kanang ang kawatan, kinsa ang kawatan niini, you know, nga spiritual application. Ang usa ka parable man gud na siya istorya nga kuan tawhanon gi-interpret dayon sa spiritual interpretation. Karon ang gitawag nga kawatan mao ang sala. Okay? So mo na siya real happening right now. Mo na siya ang nahitabo gayud mga igsoon sa kalibutan karon. So ang sala despoiled humanity. Mao na siya ang nagaguba sa mga tao, no? So kung ang sala magpabilin mga igsoon dinhi kanato moabot yung panahon nga mga matay ta, no? Moabot gyud ang panahon nga mga matay gyud ta. Unsa may mahimo sa sala? Yes, mo patay. Unsay giingon sa pulong si Ginoo sa kining Roma 3:23, tanan nakasala, nakabsan sa himaya. So ang tao walay himaya sa Dios. Og unsa pa giingon sa Roma 6:23, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. So ambot pasabot karon ang mao nga nagakawat sa mao nga tao mao ang sala nga naa sa iya, no? Ang sala nga naa sa iya. So matud pa sa kasulatan nga gikuha ang tanan o gibiyaan nga
kamatsunon, no? So now the failure of the priests and the Levites to assist illustrates the inability of the law and the ordinance. Ang pari nagbarog siya sa gitawag nga balaod, no? Siguro kanang almost nga memorize or nasayod siya kung unsa gyud ang balaod, no? Unsa gyud ang balaod. Og nahibaw-an nato nga ang balaod igo lamang nagtudlo mga igsoon sa usa ka tao nga kana siya sala, so to identify. Then ang ordinance, no, ang ordinance nga gidala sa Levites, no, dili gyud makaabag ni makatabang. Ngano man tungod kay ang balaod ug ang ordinance dili makatabang sa usa ka tao nga giulipon o gina-despoiled sa sala. So mo ni siya ang maong nga ilustrasyon mga igsoon karon. So nganong wala makatabang ang pari ug ang Levita? Tungod kay ang pari nagrepresent man lang siya sa balaod. Dayon ang Levita nagrepresent raman siya sa ordinance, no? Now karon usa ka sinalikway ug pinakaubos nga pagtan-aw sa mga Hudiyo ngadto sa mga Samaritan ning tabang. Now kinsa man ni si Samaritan, mao ni siya si Jesus Christ. Mao ni si the Lord Jesus Christ, no? Siguro makaingon ta nga wow, kalawom ana, yes, lawom siya nga sabtunon. Kay moingon ta nga nganong wala mo tabang kining taga pulpito. Ngano man tong kay wala sa ila ang tubag. Og dili og kining ato ni siyang patasan gamay mga igsoon. Wala ang kaluwasan sa grupo. Ug wala ang kaluwasan diha sa relihiyon. No? Kung sa title sa imong relihiyon wala diha ang kaluwasan. Ang kaluwasan naa kay Jesus Christ. Ang kaluwasan naa kay Jesus Christ. Bisan pag unsa ka gamay kanang grupuha kanang relihiyon nga naa ka karon, ug bisan pag unsa kadako kanang relihiyon nga naa ka karon, kung wala masentro si Jesus Christ anang maong relihiyon, ano, muingon gyud ko, si Jesus lang ang makaluwas. No? Si Jesus lang makaluwas. Siguro ang relihiyon nagrepresent lang sa balaod. Siguro ang relihiyon nagrepresent lang sa mga ordinance. Pero ang makaluwas nga maoy nagpakamatay dito sa cross ug nagwagtang sa sala nato, mao lang si Jesus Christ. Now dinhi nagaingon mga igsoon, out of his sad flight with the superlative love, super grace and kindness, the perfect man came to the place, bound up his wounds, pouring in oil. Oil means typifying the Holy Spirit. The wine speaking of the cleansing blood. And then the in symbolizes the church. The two pains speak of the reward for those who minister in behalf of main salvation. Okay? So, klaro kaayo. Ang oil nga gibubo ni Jesus sa samad sa maong biktima, mao ang balaang Espiritu Santo. Okay? Dayon ang bino nga iyang gihaplas o gibubo mga igsoon pod, mao ang cleansing blood ni Jesus Christ. Unsa man may giingon sa Hebrews 9:22, without shedding of the blood there is no remission of sin. Okay, kung walay pag-ula sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Sumo ni siya. Dayon ang gidad-an mga igsoon nga hospital or gidad-an nga dapit ni balay or church, mga igsoon nga ginaatiman. So katong gidad-an is simbahan kadto, no, simbahan para ginaatiman o para nga mabaskog, para mamaayo ang maong mga samad niya. Di na ay nag-atiman mga igsoon nga mga kaigsoon na ay nag-atiman. O katong nag-atiman, dili lang to mag-ingon nga wala siya reward. Naa siya reward sa Ginoo.
Nauna siya reward sa Ginoo. So once nga magahimo ug magabuhat ta sa ministry, magawali ta, magaatiman ta, magatabang ta sa atong isig ka tawo, mga igsoon, wala man kini gina-appreciate sa imong nga kauban, wala man kini wala ka kadungog nga gipasalamatan ka, pero ang Dios na ay gi-prepare nga reward para kanimo. So daligyo ng Dios mga igsoon, wala na tay panahon akong giawhag ang matag usa sabat sa kong pag-ampo kung wala pa nimo nadawat si Jesus nga Ginoong manluluwas. Amahan, salamat ning dapit sa gabion karon ako nagapaubos sa akong kaugalingon ug nagapangayo ug pasaylo sa tanan nakong mga kalapasan. Karon akong gisugid sa akong baba nga si Jesus Ginoo ug mutuo ako sa kinasingkasing gayon nga siya nabanhaw gikan sa mga minatay sumala sa imong pulong sa Roma 19. Salamat sa kaluwasan nga imong gihatag kanako. Ako magapangalagad na diha kanimo. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa tanang nagsakit, nagbalatian usab, mag-ampo ko sa Ginoo nga ikaw usab makatagamtam og milagro. Amahan nga Dios, ipaabot ang imong gamahanang kamot. Hallelujah, sa nagsakiton karon nga naa sa ilang panimalay o sa ospital man sila karon, o Dios. Hallelujah, kung unsang klaseng sakit balatian sa ilang lawas, akong girebuke sa ngalan ni Jesus. Tanang sakit gikan sa alimpulo payon sa lapalapa mohawa sa mga lawas sa matag usa. Lord, salamat sa pag-ayo mo kanamo. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Praise God. Wala na tay panahon. Ang tanan akong gipasalamatan ug maayong gabi sa tanan. Amen.